3, 2, 1. Iti kunada, iti tanod, iso ti mang tengtengel, iti talnaken kapya. Wen. Iti may nga barangay. Kunada ah. Wen ti kunada. Datoy lugi Datoy da. saan? Lugi. Baka iso pagkapuan gulo. Habang tanod ka nga talaga. Wen. Wen. Atawa nakamat mo agtatakaw no si kakinama da. Ada, ito na. Ada. Ada. Dala palaban na. Ako rin ka pulis natin winogwiwiting. Damok tatay nga kukwa. Yeah. Traffic enforcer nga figure. Ay, magsala tayo. Wag. Kaya kayo mo sala. Gay. Ngay. Laylay. Sulay, naamong ko mga makita man ulit isulan, dapat inalam dagi chinilas dan nak mo. Nalalak mo na nagbasutan nga bago kayo nakom. Ay na ginakapingan si sitatay nga bakit. Agkaasawaan kayo datoy. Ada girlfriend mo? Dua. Dua. Wow, sana all. Namalakam ka pigsa na ka mo. Medyo napigsa mo ti pakinakam na datoy ah. Dua ka no. Dua. Inatay na tayo di pagbarot to yung awan girlfriend na. Sino ti kaya mo? Ni Ingen wino ni Suleng. Sika. Wala kanyang siya kaya nato doray ka. Karawa man. Lumpo na to eh. Apag-kursi to. Kita tawan tatangan mo. Ina, agkalaw-kalaw. Awan. Jimmy! Agore ka, do siya mo dato'y kinya magkalaw-kalaw. Ah. Kinya mo, Nya, nasakit ti pangal. abay na sakit pangal. Kita nagsakit. Nasakit ti pangal. Akipet dati customer. Jimmy! Ano tawag mo? 50! Ingon una pan nakalungso mo. Di ka ba'y nagmarmara sa ba, kalangakan ka. Taga dito ikaw, inuji ka yung tikalsada. Taba, Taba! tulubigat ti taba. Di tapay nakangurungur ti baboy. Taba mo. Agsala tayo. Kaya mo agsala, Jimmy, nyanagan na? Jimmy. Jimmy, kaya mo ti agsal. Jibe, tulong. Pasensya, napintasa kong dabo tultulong ka. Dagulatan. JB. JB. Nyanakan mo Tadi ka talaga. magtaros. Nyanakan mo talaga. Liti mo tata. Yung taman lalan di birth certificate mo. Sige. Alay, agsala tayo. Kaya mo agsala. Well, Sige, isa lang paningin. Tapos siya. Kasi buwan na nga umunahan. signoblat ta. Naikas na si Kapay Lugi ah. Hey, adi, ituduro na kayo pabahay ka raw. Ay, umapal mo. Sige, siyak pailaan. Data ni Suling Pailaan. Igam mo, ang ubot. Dito na yung Ano, sikat? Sikat. Pura ka! May isipsaw. May sumsum ti Tamalmos. Sabay makadomingo nga na nagsuwabra. Alay. Ay, nananagapura. Anak sanay ata ihingin, dadakili pagpasuswag. Basi na daw eh. Ante mo, amom di pampanunuto. Dakarga na data basaw. Sa pagbaw. Napatasaw! Sige. Nagtama na ako. Kasla mo nakakawiwi nga bakal. Sila ano kaya na? May katima. Sika. May katado pa Makataw. nila. Adi pa'y mahigante, tinapili. Nagatunga pilyong data pa'y lipante. Nagdakilay. Ama ano ilipante kan nitip nga babaw. Agkaka. Awan, nalayag sub-sub datawi. Alay ba, para sa mangkin niya ni Lucay. Ay, ganon di siko na. Oy, datoy, barbaro nga grabbit datoy. Wow. Oh, no, asawaan na ka datoy, may biyag mo. Asawaan na ka lang marmarta. Sika, duha kayo. Basta. Dito ini Diya pa agatik ka na, mga dati lapayag na.
Pinagpasya. Kasla mong datay kwa, kulat nga uong. Naging martila pa yan. Ah! Ah, pudat! Di kulay puraw, ay di brown. Oh, talagang pagwapo mo ta. So, po, Kaya nakano sa- talaga niyang inkwiliwan mo ta. Ipakilala mo ta. Ni Luseng, ni GB. GB, ni Luseng. Aking bangit ibagguong data, GB. GB Bagguong. Queen. Nampet. Natagsala kayo. Dati nga. Doon ka naman. Ay, narawat ka una, animal ka, turso. Ay, sinuwa ka na. Sinuwa ka. Doon ka. Jesus. Rapok-rapo ka. Ay, rapok-rapo dati, ko ilisi dataw eh. Ay, pati nilataw. Data niyo mapuppukaw nga kabagis mo. Awan ang tukal. Ang tagdor ka ano, tag. Buksing kayo. Kasano nga di boxing da duwa. Amo makagawa da gito takyad da tagsangsanga tangan mo. Ay, sala kayo, sala. Sala. Ano, sige. Gulo. Amanin ka daw. Ipakilalampay. Ipakilalampay. Ito ni Cases, kinilit na. Shake hands, shake hands. Ang talaga nga. Dato yung tikatayagan kang kagapuan na choreographer nga na puhutak. Suruan na kami kapagsala. Talo tabak dancer mo. Totoy Pimo. Maestro. Alay nga ma. Sisiwit ka no, sisiwit. Sisiwit ka na. Request lagi di paparito tatay, sisiwit. Dami pa kasi na. So, Sige. Sabi step na ka, bes. Come on. Ano pare? marawis na. Sabi step na. Nyati kakao kumayat na. Ay, awan. Sige. Oh. Oh my God. Ulay. Abay, katay sa ating mau. Mapaanon, manaktak ka mal. Apaw. Nakaharik na tayo. Apaw. Sige na. Pito. Pagpit mo yung peret ko na ayaw ko. Suwaw mo yung iwa na. Tepat ko na na. Halika na, sige. Go. Awat itong tinukmaan kung saan ayaman.
Silog na! Silog. Alright! Ay! Hindi na penal pa. Sapay. Sapay. Oh, humirit. Hindi na penal mo. Makapal ka ni Hindi na kayo mo pa. Hindi na kayo mo. Lord. Plus. Plus. May sapay. Kaya mo maudi nga piling. Kanabanlog tayo mo. Hindi nga piling ka talaga. Once mo tata. Well, sige. Tanohan mo launay nga napartak. Well. Apan tati balse. Barang tituyin apo ti pakaispilingan na ti salame. Well. Para datoy dagiti gwapo nga lalaki. Gwapo ka. Ngayon apo ka siya kinsing nga tawang kung tirabaw tintablado nga mura siya kinyak kamuji salak tatay. Gwapo ka, gwapo. Opo. Opo. Lakasan mo, gwapo ka. Oo. Nabiit ka nga bababawi. Alay. Oh, kasla pista dito San Felipe tali nagatok tao. Tato yun. Agsalatan. Sakto mo nang isalat. Papayawan ni Sir Sunday. Ano katwa? Okay, tika. Ay. Oh, So, iso. kung sama natin. Ika po na musika. Pangulit dito ka. Pagkatil ka buging na. Nyaw ko na di kanta ko. Pampanuno ito mabadda ka di laya. Naya po minatayan, nagluto kayo, Ros Caldo, mangpulting kayo, layat to. Nag-imar dagit iramay sa akin at kakawal. Pumalo di ka man, JB. Pumalo di mo man. Aguray! Aguray, Sulen! No, agsalsala ka. Hangakas day ikupi mo. Ikaon mo, ikaon Takas mo. kalabundak mga nasibugan, tidalong nga na po daw. Ikupi mo. Ano ay Sam? Di man ipalodit mo man, tanakipit nga mata. Maparagin man, kalit mo may nakabalan. Mga amo tayrik na, tayo padakabalasan. Makakaingin. Ito yung Pagkasaan ba tayo yan? Dahil tatakit mo, ayan yan na nakaer. Nakaer ka man. Marunong harapang ang dakati sa singawan na sabong may kapot talungadi nakuha ko kan GB Pasa! Pasa! Nakuha ko kan GB Pumalo din ka man Bisip ka man di mo kat ibalin Pasa! Nakuha ko kan GB Kumigmat ka man wow! Italya Pasa! Mga amo aro Pasa! Amo Pasa! Nung ikaw makita mas masdan Pasa! Pasa! Nurutukin mura No ada Pasa! Naikad ka sa salita Pasa! Kapadahang na po daw ang ipin mo Pasa! Natil-til kang puryak. Pati puso Pasa! Narinig ko Nagdadaklang sa mga. Narinangin ko Nung ito sa ano Madawag ay Pasa! sanay Dito ka nga sumawi. Naulaw ah Naulaw Kayang pay. Nagawa mo ka ng JB Agad lugit ka mo Yeah. Tulisip naman Di mo ka ibalida Pasa! Nagawa mo ka ng JB Pumalo di ka pasa Italya mo man Pasa! Kaama da mga sikpaw. Ipasan din niya na iparasa ka Ipakul lagi ba? Gitasa. Italya mo man Ay. Kamalyaw ka Ay, kiningin kasi niya. No, yung baga ni Sulinga, Italyaw mo man, kung naman na, kasla Mr. Puking. Kasjay, ah. Talyaw mo kinara Kasjay, among kasi na.
Kasya. Sige, nagwapo nga talyamon, kas lalas nga talyamon, kas dyan. Sapay nagtitirat, chikusilap na. Kas na talyaw ni Coco. Pukaw. Coco Crunch. Alay, sige. Kumalyaw ka kiniingin Guys, talyaw ingin, talyaw. Kas dyan, damdama mo, tik-tik tutong. Kung kita pagwapo ka pa. Dilpatam dito mo yung sin. Guys, kasla kissable lips day kasla kalakwa na kita ba. Kasta. Ayaw. Wow! Italyaw mo man. Ay sabay. Italyaw mo man, kadito mo titalyaw na kami na Nababa. Italyaw mo, ingatong tamatam. Okay. Take 2. Lights, camera, action. Italyaw mo man. Na, Mario Jose! Kaslamo nang inang aldaw. Lagi kastoy ti kayak ko nga ma-boyfriend. Apa ya? Jagra naman ti takbakas dyan. Di nga nga makaramraman. Kastoy pa ti kayak ko nga kulay suling. Apa ya? Kulor latag. Hintay tulutan na. Danom yung manapoy kanya man ti danom Wait, tanong man apo. Jag burburo. Di pa'y nalamaw. Nawan di nalamis apo di tarintanom. Na! Tarintanom. Ayan, di kanya man danom ni GB Apo na baka mahiblod. Narigatan. Sabay nagpasida to ay nang ang mabalin ato iti kwa. Lungon nga kwa. Ay, nasanayan. Sana yun. Kaurayan ang Dato'y sa di anak ko hindi nga nabiyag na alis na anak ko. Nagungar. nagungan na tayo sa ato yun. Kinuray aso. Nagungan kinuray aso. Matay di bakutan. Matukay mo ta subi-subim dita. Dagan. Kandas. Ni aguray. Apa ya? Sige, tuloy mo. Lok. Ni nakabasa. Diyan. Tanong nga hindi nabasa. Lok. Matukay subi-subi. Nawawang tubig. Sumula ang dugdug gusti susok mabisin mo. Kaslamo naglatili mo 5 kilometro nga disyerto. Ayan, ayusan, okay ka? Ayusan. Mayatan. Okay, tulad na ka. Kaya natagari apaw, tayo tulad tayo manan ni JB. Guray ka suling. Nagitigay na kaya ako makitulaw. May kailangan ikaw. Ang tama nga bagay ti purinarya, si tama lang kasi tagi tultuludan. Anti kaya mo sumuraw. Guray ka ta, nga mabalin nga kwa, ibagka da ka nung. Naibagka na. Irwarda nga ibagka. Ay, win alang ay parang guyo dyan dato bangka. Ay, bagka ta yung ano ingay. Apay no saan labayo ko. Alay, sige. Makahan. Makan. Alay, tulog na ka. Makatulog. Gani. Apay gamin dinayanak ka nga uso star margarine. Nagimar mo datahit mo 6 puto. Ayaw. Hindi kita ingay na tayo. Hindi, utog na ta. Nagigam tilukpaw. Kamu kakautan dayta, mapukulang ka. At gayong-gayong na dayta. Makatoy itulod na ka. Kita. Aguray ka suling. Baya. Awang mo bunton nga makita. Ayan, thank you. So, ajibag na ka no. Jibag na. Agar alya data ni Malkayaw, naliga. Sapay nang isip na 20 na din. Nauyong. Thank you, JB. Thank you, ayan. Palakpakan tayo man ni JB Apo. Ayan. Once again, JB, makita man ang Jerome sa YouTube. Tanay, may saka nga ako May saka mo lang nga nag-trending sa YouTube. Ayan. Once again, thank you so much. Ayan. So, pay na natabing ingin. Okay. Sarap pa'y dagiti dancers. Ag subli kami tumanan apo na dati pagkakataon damdama. Ayan, taging gana 11 o'clock kami pa. Maraming salamat po.